So for our third day, we are now going home. Help me, help me. So ang among trip nga sakyan later is 2:30 PM. Daghang kayong salamat sa mainiton nga pagpapuyo namo ni Sir Alex sa ilahang mansion. Sa ulitin Sir Alex. Daghang kay salamat sa imong pagpapuyo sa imong balay ha. Ayaw salamat dili nakakabalik. Salamat sad kayo sa inyong pagbisita sa among pobre nga Pinoyan. Unsa may mo ikasulti sa imong mga guests? Okay mga guests, na satisfy ra ba mo? I'm sure wala mo na satisfy sa accommodation kay kanang kuan dili air condition, alimuot. Bahalag di air condition, basta ikaw permi na as condition. Ano sa mga mabalik dito sa Cebu? Yawa by sure kay dili ko ka kuan o maabdan ko ba sa Friday kay Martino na gid kay dito na ako raw sa. Na dong kamingaw. Na dong kalingaw. Ano kagsaba? Saba nga environment. Our next stop, Paraiso. Paraiso Cave. Welcome to Paraiso. Atong tanawon kung paraiso ba gyud ang hitsura ni ining dapita. Okay, so let's go down. Let's see what's inside the cave. So I guess dili di siya pareho sa amazing alisod sudlon. Ni ang water diri sa Paraiso Cave. Gamay lang siya pero kaong gihapon. Pero dito medyo mabaw dito. Pero ang naira gyud din siya sa mga kamao mo lang no? So diri sa pareho sa uban nga cave nga suong-suong dito sa iyahang entrance going down. So initan-aw nimo na aradayon ang water nila. So pwede na rin kang muday. Okay. Okay. Kagawas na gitaon. Sana na may karon diri sa terminal sa Consuelo. We are now going to Danau. So our trip will be at 2:30 PM. So karon is Monday. We are now on our way home and our last sakay diri sa Jumalia, Babay Camotes. Thank you. From Consuelo Port to Danau Port. So estimated time. So, nidagan ka. Let me check ang time kung sa pagkasa. So, it's 2:32. So, estimated time 4:30 to 5. We will arrive at Danau Port. So, karon is tinaw pa ang dagat. Matagkay baluan natin sa tunga-tunga if tinaw pa paghihapon ni. Oh no! If naapa ba yung mga bao dito sa tunga-tunga. But so far, linaw kayo ang dagat, way samok. So kung ingani lang ang dagan, maabot na kita on time dito sa Pantalan sa Danau.